adlaw. Naano po ta karon no? Kaya mag-review ko sa hinatag nga tadan! Agrigo 5-in-1 tea na masustansya kung siya. Ano man, tinari. Nakulo ni siya turmeric, ginger, guyabano, moringa, o tanang kuan, malunggay. Kung napoy lemongrass, so pagka-healthy naman yung dyan ano. Yan ang gihatag nato ni Twitch. Salamat kay Twitch. Sumod ka ayo. Ato ni Tilawan lang iban kasi ganang mali. Sa ako magpapalala ni. Ang lanta. Tadan! Tasa. Kung nanan ko ta duha ka. Limoncito. Okay. Alright. Sige lang ta init na dugi, of course. Sige ato ni Tilawan ha. Bantay ko sige lami ha. Lami ito nga. Naurot na gani. Ito. Ato pa ning kuan niya. Nakatungan ni ko akong ipalhin ko sila na. Okay. So, ang una itong buhaton, iwan lagi mo. Waon na dali. And then, kuha ka tasa. Na 1 tablespoon. Tablespoon dali. Direction for use. Ako nilus na eh. Kung sila, comment, minom. So, ato din ko tangan init nga dudi. Init na lang. Walis na ako, kitang baho. Magkain. Magkasabang na. Okay. Karoon, putangan na ito siya. Tingnan duli. Na ano siya eh? Brown sugar. So, no need daw na brown sugar. Lawan. Ilang kami tayo. Ayaw. Okay. Lawan. Lamig kayo eh. Lamig kayo, Prince. Kasi. Lamig kayo. So, quality-wise, thumbs up kayo. Healthy benefits, 2 thumbs up. Yan. Kailangan ko palit. Ako na lang ko kayo.